Pasko sa Bohol, formal nang gibuksan. Sa Iranta, pinagin ining report. Giduyan na sab ang mga mitambong sa pagbukas sa Kasadya Pasko sa Bohol sa provincial government dito sa CPG Park. Kinsa man ang di mapawaw kung ang world-class nga Lobok Children's Choir ang mikanta sa mga awit sa Pasko. Gipakita manggod sa maong kalihukan ang abunda sa kultura o tradisyon sa mga bulanon. Ang highlight mao ang Belen Design Contest. Diin 14 kalungsod ang nag-indigay. Gamit nila ang mga indigenous materials. Gipakita sa mga bulanon ang ilang kamamugnaon. Dili ikaybo nga apil detalye sa ilang dekorasyon nga basket nagpakita sa produkto sa ilang lungsod. Banig inspired sab kining laing Belen gikan sa First Family hangtod na sa Three Kings hinimo sa banig. Samtang dagami sa humay ang sahod ni ining laing Belen. Ug kining usa hinimo sa sawdust ang pasungan. Ang mudaog sa Belen Design Contest makadawat og 350,000 pesos alang sa first prize, 250,000 pesos sa second prize ug 150,000 pesos ang third prize, 50,000 pesos sab nga consolation prize ang madawat sa laing 5 ka entries nga misalmot. Chalo Valiena, Balitang Bisdak.